Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Tulo ka adlaw una ang Pasko, padayon ang pag-abot sa Davao City Overland Transport Terminal sa mga pasaherong biyaheng probinsya aron dito sa Ulugon ang Kapaskuhan. Atong sayron ang sitwasyon karon sa mong bus terminal sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sumala sa Dikot Management nga sukad itong Biyernes pa lang gidagsa na mga pasaherong biyaheng probinsya aron nga didto magsaulog sa Kapaskuhan ug gipaabot ka sa mga mosunod nga adlaw sabta nagkadulang Pasko mas daghan sab ang mga pasaherong manukad dinhi sa Dikot. Usa-usa ginasulod sa baggage scanner ang mga dalang bagahe sa mga pasaherong pasulod sa Davao City Overland Transport Terminal. Kini aron masiguro nga walay mga ginabawal nga butang ang ibiyahe. Aron malikayan ang taas nga linya sa passenger entrance, giablihan na sa Dikot Management ang ilang employees entrance gate alang sa mga pasaherong dunay dala nga mga gagmay nga butang lang aron didto pahigayon og mano-mano nga inspeksyon. Ang pasaherong si Cheryl Munday, kauban ang pamilya, nagpaabot pa og bus nga padulong og Baganga, Davao Oriental. Sang litula sila nakaapa sa first trip. Gani pa mi, alas 5 pa mi diri. Wala pa. Kapoy kaayo akong kauban ng tigulang. Pero sa wala na maabot ang bus. Karon daw 9. Sumala sa Dikot Management, niadtong Biyernes pa lang hangtod weekend, nagsugod na og dagsa ang mga mibiyahe. Na ay time nga grabe kadaghan sa mga pasahero then murag maharahunong na food, so mao na nga ginapaabrihan na lang gyud nato ang atong employees gate para dili matanggong ang mga commuters nato. Sumala sa LTFRB 11 na anay bus company sa gihatagan og special permit aron masigurong dunay igong kasakyan nga bus ang mga pasahero karong Pasko ug bag-ong tuig. Panawagan sa Dikot Management sa mga pasahero nga likayan na ang pagdala og mga dagkong kagamitan ug sutaon ang oras sa biyahe sa bus sa inyong destinasyon. Sara, base sa monitoring sa Dikot Management doon yung mga oras na nagsagay ng mga pasahero, apan doon sa mga oras nga mingaw-mingaw, sama na lang ni ini ating katindugan karon kung asa doon ta sa kining garahe no, sa mga bus paingon sa overview, kung asa mga pasahero padulong sab o Bukidnon o Cagayan de Oro City. Sa karon no, mingaw-mingaw pa ang mga pasahero, apang gilauman niya unya, taod-taod budag sa nasab ang mga pasahero. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.